Dili di ka mo practice ako, ha? Ako di ay. Ala, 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 Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko! Na, wala na po dire. Asa na po kahane si Anthony? Sige na lang na sakay-sakay na yung motor ba? Wala na siya time para sa kuha. Apakapugi. Sige na lang pamalit og bagong pisa. Wala gani ikaw na na og pamalit sa tuwa. Pero, mas mupugi pa ni kung langkaton ko ni. Sige hugas na yung motor. Wala guna na nato, pero tinatong ugaha. May pa yung motor, sige kabasa. Pero ako ani, hapit na malaya, pero tinag yung ugaha. Way, mabes-bes diya! Anong buang ay? Lang! Gusto mo ka dira? Ayay ka. Basta mag-inana ka, murag na kay ganahan nga pangayoon ba? Say it! And I'll give it. Stilan! Unsa ba imong gusto? Kwarta ba kung sinina? Kung unsa pa? Pagingon lang kay hatag na ko na sa imuha. Ay lang ko pangayo ig bata ha, kay di pa ko ready nga mag ana-ana. Na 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 na. Sa imuha ba? Sapot-sapot man diay ka diha nga mukatawa ra man diay ka diha. Sa imong gusto ba kay hatag na ko na sa imuha. Sure ka nga imong ihatag. Ako? Ako pa. Ihatag na ko na sa imuha. Okay. Ang susi. Susi. Unsa ko man nimo ning susi? Ay basta, alin ang susi? Daraw. Saon man na nimo? Tudlo ikog motor lang, be. Unsa to? Tudlo ikog pag-drive sa motor ba? Kay? Para mag-drive-drive na pug ang motor nimo. Naunsa na gud taon ka? Dili na pwede. Sige na ba? Kapoy na ba ikay sig drive-drive nimo? Kana na pong motor nimo? Di lagi pwede. Kung madisgrasya ka simba ko, mamatay ka. Okay ra lagi mamatay ko. Hastilan, gahiya ba ni mog ulo lang? Di lagi na pwede ng mga babae mo drive og motor. Kaya ang pwede drive na ng mga babae, kamera. Kamera ang mga lalaki. Ay. Ay. Pasukon ko nimo? Di man sa ingon lang. Kami naman kung mga lalaki ang pwede mo drive og mga motor, kamo mga babae di lagi pwede. Ah, kamo ra ning mga lalaki. Para unsa? Para mo angkas mo sa lalalain nga babae? Hastilan. Ug magsakit mo diha, sige mo angkas-angkas sa lalaing babae, ug mga itod na yung mga tirintin diha, asa mo pa uli? Asa mo pa uli? Sa kuha? Sa kuha? Unsa naman ka diha, oy? Sige na ba? Sige na ba? Praktisin ako motor ba? Para mapundo na ka. Ay, musukol na ka, musukol na ka. Bahala ka diha, oy! Ay, praktisi ko ba? Pagpakamatay diha, ganahan ka! Dili di ka mo praktis ha? Ako di ay. Sige, practice, practice. Dili di ka mo praktis ako ha? Ako di ay. Ala, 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 Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko! Tabang napiit ko! Ah! Kapoy-kapoy. Asa ng motor? Patay!